Mga kaidol, motuo ba mo sa dili? Kini siya nga sa silupin gisulod mao ni isda nga pirit na apoy budburon. So ang palit na ko ani sa kumutugan, tablihan sa nako para makita niyo ang isda gyud. What? Ano siya, pakapin ra ning duha mga kaidol gagmay. Ano siya mga isda? Pirit. Pirit gyapon. Pirit, mga kini budburon ning gamay. Kini budburon. Budburon ni. So ang palit na ko ani mga ka-idol, nani kadaghan, kabulok kag pila? 45 pesos. Wow. So, 45 pesos lang mga ka-idol. Pero tanawa ang gidaghanon. Perting daghana na. Nya sa inyong palengke, inani kadaghanon, estimate dia. Comment lang mo kung pila estimate niyo sa inyong palengke ani kung paliton ni inani kadaghan mga ka-idol. Inani nga isda, pirit or budburon. Comment lang mo kung estimate niyo pila ni dia paliton sa inyong palengke. Kay diri sa mua 45 pesos. Usahay gani og magabin-an gabi na kaayo nya napayo panahalin, ipanghatag na lang sa kuan, panghatag na lang sa tindero sa nagbaligya ang isda kay para mahurot na lang gid ang isda, ipahurot na lang niya. So ang isda diri pagkabarato diri sa Jinsan mga ka-idol. Pero napoy tayo mga magtaas ang isda pero dili ingon nga ginatos ang presyo. Sobra-sobra na. Nay mga ginatos mga hinog kayo. Mga sinaw pa kay siya. Kini presko man eh, pero ipit siya ang tawag ani nga ipit lang. No, pagkuha sa banyera nga ipit so na masamad siya gamay. So malahi ni siya presyo. So ang presyo ani barato gyud kayo. Basta kay kinitanan 45 pesos. So comment lang mo kung pila ni diha estimate o good luck.